Ano si Alvin guys, ako ang anak. Ha? Kay na barado man to ah. Ah, to ada bukbok. Naa ba? Atong tan-awon guys kung duna ba be kay di mamutog aning bataan eh. Mo dini mananagat guys kung pangutan-on di na halos magtingog. Parang masuta na to guys atong subayon ni iyang sakayan o unsa di atong makita ani. Kay sa akong pagtuo gabi paon ani nukos. Hala. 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 Wa man day matugkad. Hala. Toy usa ka buok sa ilalom oh. Dili ta mangukay guys bisag tug ako ning anak kumuukay-ukay ani kay maikog ko, mauwaw ko. Kana ra may nakit-an ako guys. Baw ka ari. Bisan tog akong anak guys, di jud ko mangukob-ukob ng ilang mga butang-butang ani kay basin og masuk ko. Ana, lain ra ba ning tiguwag kasabaan? Unang di ko moangay og manghilabot jud. Ani taga niya guys oh. Wa mapanitanan guys tungod kay wa tingali paon. Gamay ra tinatagak. Nilagi. Oh. Nay usa ka buok nakita na ani ibabaw ba wa baka taguin ang uban. Way paon si Bert.
Apila ro sugilanon guys ni anak ko sa merkado guys. Kay dool man at bag man sa mong balay, oh. Morning tabuka makita sa mong balay guys, mao ni sidya. Taghuwat og mintras wa pa si Bert. Mo palit sa tagpanakot guys kay mas nindot ang sabaw kung dunay panakot. Mo nang moadto pa ani sa merkado kay mo pay tagluya, bumbay, bisag unsa. Basta kay ikapanakot. Bago na po ni nga building guys. Morning building nga makita dito sa amo ang balay. Jonay, luya. Wala na di ay luya. Luya nay. Dako na kay siyang money tree. Money tree tabi-tabi. Tabi ila gapa po sa sode may buwak. Sana mga buwak ka ana. Bay karaan ni guys. Tuarag among balay guys atong makita oh. Ang bahay guys, so makita na. Morning baya, morning building nga gamon guys, makita dito. Niuli na. Sarap talaga kay dito ko support kada ko pa sa dito na panawagan sila. Matuwas niya din. Gagmay magda. Largo man si Alex. Di kay lisod man pud og mag-abot sila aning tunga.